Ingon ani kadaghana ang saad sa imong hinigugma aron nga motoo kaniya. Pero timan-i nga sa kadaghan sa iyang saad doon na lamay jutay nga iyang gituman. Kining maong saad nga iyang natuman dili pa gyud ni sa kalipay. Tungod kay kining duha ka saad mao kini ang mga pulong nga iyang giingon nga sa panahon nga mawala ko mubiya na gyud ko nimo. Tinuod man iyang natuman, pero sakit kayong palandongon kay ang pagkatuman iya pug kang gibiyaan. Nganong nimo taman kong gihiraptan, imo pa jud kong gitilawan og gisaaran.